Ako si Challenge! Sukaron na tong hingalan ang mga pulahon nga prutas. Hey! Ako si rambutan. Ako si dragon fruit. Ako si saging. Dragon. Pulang tani. Ako si watermelon. Okay, ganda. Ako si Apple. Ako si Putot. Utot. Putot? Putot? Ito na ito magkahingalan na pod ang gilong nga prutas. Ilong. Ako si santol. Ako si saging na inom. Ako si limon. Ako si mangga. Ako si nangka. Ako si milon. Diyan na. Gilo ng gilon. Nadili tagal. So karon na itong pagkahingalan na pod ang mga parte sa lube. Ako si takong. Ako si hak-hak. Ako si Bunga. Ako si butay. Si palwa. Ako si kamot. Ako si udlot. Apa? Ako si Ujong. Ako si putot. Orang ako. Ikaw din ang buwang. Ako si bakok kang. So karon, ato pagkaisgutan ang brand sa cellphone. Ako si Samsung. Ako si iPhone. Ako si Xiaomi. Ako si Cherry Mobile. Ako si Riame. Ako si Ubo. Ako din si Tepi-Tepi. Ako na 33 tinukya ako na. Ato pagkaisgutan ang brand sa mga motor na pod. Ako si Rakal. Ako si Aris. Aris! Aris! Dito na, buwan! Ako si Rosie. Ako sa si Suzuki. Ako si Motobus. Ako si BMW. Ako si Yamaha. Ako sa Yuki. Ako Yuki! Yuki. Okay, cool! Gani. Gani. Ato pagkaisgutan mga ngalan na pod sa motor. Ako si XRM. Ako din si Arwan. Ako si Aris. Ako si... Ako sa Civic. Ako si Delta. Ako si GLX. Ako si Honda Wave. Ako daw si Hauju. Ako si R3. Ako si R4. Wag R4. Uli Arbor. Turula ko. Isunod. Ato pagkaisgutan na brand sa Sanina. Oy, Alright. sina. Ako si Fubu. Ako Adidas. Ako si Vans. Nike. Ako si Vans. Dito na. Pantagay. Okay. Ako din si Reebok. Ako si Kung Clothing.
Ako si RRG. Ako si Bench. Ako si... Juan. Kalma. Giuhaw ko. So karon na itong pagkaisgutan na pod ang famous nga mga YouTuber or influencer. Alright! Hey! Ako si Makagago. Ako si Bana Ilawi. Ako ang buwan si Ratitulpo. Ako si Simon. YouTuber man, YouTuber. Sige. Ako si Toknoy Ulukanon. Ako si Dugi. Ako si Sweetsu. Okay lang. Dario. Sweetsu. Atong pagkaisgutan ang mga famous nga channel na pod. Alright! Yeah. Ako si Secure Miners. Ako si Chooks TV. Ako si Boy Tapang. Ako si Secure TV. Ako si Rapid Tulpo in Action. Ako si BCBN. Ako si GMA. Ako si TV5. Ako si Sinimuan. Ako si Inuyasha Place. Ako si Tenso. Inom na yung. Ako si Channel. Kalinta dyan yan channel ng... So karon nato na pong pagkaisgutan ang mga klase-klase sa hayop. Alright! Ako si Toknoy. Ako si Kabayo. Ako si Baka. Ako daw ang unggoy. Ako ang giraffe. Ako ang manok. Iro. Sige, ako ang kanding. Ako ang bunhok. Ayaw ka rin siya. Insi. Ayaw na. Katapos na kayo. Sikwa na, sikwa. Iyo na. Ako si Kalapati. Ako si manok. Iro no. Ano ko sa Ero? Mana? Ako si Monitor Lizard. Ako si Baboy. Ako si Karabaw. Ako si Tokno. Di man pinapasok mo. Ako si Layon. Ako si Tiger. Ako si Parot. Ako si Kring. Ako si Karabaw. Nakainom na. Karon natong pagkaisgutan na po ang mga kahoy. Ako si Nara. Ako kay Mito. Ako si Punuan sa Mangga. Ako si Mahogany. Ako si Tugas. Tugas. Next. Ako daw puno si Lubi. Ako si Jimilina. Wala na. No, nawala. Ako si Lubi.